Hello mga bro, bayan magtaw mga bro. Nga ako na ito bro, naiutan nila bro. Utan mga gaya ba? Lami gani bro. Talbo sa kamuti ba bro? Utang nga talbo sa kamuti bro. Atong sa buwan. Lami gani bro. Pita, nagkaon pa ko. Tagay na, ikaon ko day, gablog ko day. Nasa di adobo din bro. Adobong baboy ba? Para sa utan. Ba? Atabaw. Namin, talbo sa kamuti bro. Where's the map? Bumili na. There? Yeah. Yeah. Careful. Ano yung gawin? Ano yun? Akong apubo na ngayo og mas bro. Pwede ba? Naghanap niya kami ni. 4. Ah. Okay. Tabaw bro. Talbo sa kamuti. Bye-bye bro, bye-bye. Bye-bye.